Toy. Mo ni idol ako kanang silingan na to ba. Purmahin na dito. Di makaya Toy, strikta kayo. Pastilan. Depende rin mas jamming ni mo. Bitaw Toy no. Usa man tiradahan ako ni. Tirdahay na. Pero, taysa. Oh, sino ay problema? Matay, Paps. Huwag na yung purma. Di yung kasugto na niya. Eh, naunsa din na yung kumpurma ka, Choy, na oh. Choice yung mata. Umutirada, gikaginana ka gwapa. Dapat, presentable ka. Gati, mau ba? Kanina, di ni presentable di ay. Dili, oy. Mura makag-choy anay mong purma. Yung usaon taman ito, nga mauram niya akong wow. Di ba, agwi di mo, ulat na ko diri ha. Balik na ko. Unsa, bukay plano itong tibaga ko? Utik ka may purmang jikoy oh. Ay naunsa. Ako nugod ni. Murang magasindiro nga waya sinda. Buwa nga. Mo man akong bagong style karong tuiga. Matay pa ng style mo pangkraan man na. Ah, ibayag puro mangji ko yoy. Ano po ning isa oh. Matay koy. Hila kang tagyana ba? Kabadya koy. Ako ning pinalit. Ikaw makapulig na. Wa ka gabae. Sus. Kanang baba nimo ba pilpilon ko na ron. Ate krepo to koy. Choy ka ng purma nimo ba? Karna ang gusto madunggan to eh. Ah, napayrilo oh. Mahalon kayo na ba? Ay kumpiyansa. Gikan ning Saudi Arabia. Ah, Saudi Arabia pa nalitok sa buwang oh. Kontra makikadi adyo. Huwag nino. Siyaon kayo. Koy, pwede mo ang iyo. One time lang. Bantok na gijamin ko nimo kinadi kay ang nyo ha. Kanang koy, lamang goy ibin sa eskwelahan. Ya kung costume mo da ba? Kanang cowboy. Oh, sakto ka na kayo. Kira mo sa ning outfit ni Jikoy. Mo ganyan daw kanyo si ano. Koy, basin pwede ta maka-arbor dia. Uli na lang ko niya. Nah. Mahal ba kay nito basig mahugawan ni dito ba? Dili lagi na. Ako'y bahala na. Padamay ni bataan ni bis. Ayos nung takay tagporma. Pero man nalan ako sa eskwelahan man na iya gamiton. Sige na koy, para makapasal ko koy ba? Sige. Basta ang pingi lang ha. Ay, yes, salamat. Bataan eh. Hugawan ha. Di lagi na. Pero koy, isin pwede na ta maarbor mo rilo ba? Nah. Taan yun. Damay-damay yun pa itong relo. Kabulok ang sinaw kayo na. Para mamats ba, ipahiram nag-apel. Sus. Tutsar po kayo isa oh. Sige na koy ba? Para sure nga, pasar dyan ko ba? Sula po ng bataan mo eskwila eh. Madamay mo sulta. Daro oh. Yo kumaga, pero mana. Yes, salamat. Nya koy, iuli na ko niya. Pasis ako. Sus. Ayos nung takay kong purma. Ilawgawan, bata. Yati, asan to si Bantoy? Uy, ganina naman to. Oh, Paps, dara Paps. Pais na ni. Yati, kang bata ka, asam kagikan na na. Sus, ay si bangutan na. Ang importante, maka-jamming ka na niya. Patay, basig maipit, ana ba? Sus, ay si Yoyo, suutan na na. Tay ka ha? Yati, asam ka kuha ng tabaga kanino. At supra ba kayo? Oh, labay ko ano? Kanipod. Tikam. Rilo. Pero oh. Kawag ni mataan ni eh. Cheese food. Oh, kana. Ayos na kayag burmaw. Mura na kay Staguro. Mau ba to'y katong sa Ghost Fighter? Oh, katong Spider. Ikaw Staguro. Pero katong napas mo. Kanya, din yung titusan eh. Napakay, kasabi ko istorya ba? Sus, lakaw na duwa. Jaminga na. Tay ka ha, di lagi ni mo ipik lagi. Kulatahon juta ka. Excuse me, dam. Aya, nakabayad naman may kuryente. Ay, dam, di mo elektrisyan. Sorry ya, nagunsa day ka diri ah. Ay, na ako diri dam para mo diskarte sa imo ha. Ha? Kuya, wa ba ni magporma? Simple. Ipaghandaan ti ka aron presentable ko tan-aon ba? Uy, ako ra may gigang anang porma nimo oy. Sus, daga na pagpasikot-sikot tawahan. Oy, ila-ila na. Para makagunit ka sa kamot ba? Ay, bahalag igangon ko dam. Basta atsop lang kay kong purma para sa imo ha. O ba? Reportahan ning tawanan ni ba? By the way, ma'am, ikaw ra isa diri sa inyo ha? Oh, ako ra lagi. Wow, gold og rilo oh. Karong panahon na biya dam. Lisod na kay maginusara. Samot na kay babae ka, bisig ganahan kag ubanan ta ka. Ay, nganong mahadlok man kuya, nga naraman ko sa mua. Si Dampi. Kanina raman to. Asan to siya oy? Unsa makakoy wa mo kanimutang. Bagor gito girman. Kanang kwan manggod. Ay di si Dampi asan naman to. Ah, boss, maingon to boss, diba? Ikaw tong nagrenta og pang cowboy na attire? Na, agoy ka. Ubos ako to boss. Ay boss, kanang pwede to ako makuha boss kay murag ning lapas sa mga gisakadlaw. Patay, impas si karon diha koy. Kanang boss, pwede
ihatod lang ako sa inyo ha. Nah, di gud pwede boss kay nabay nagkatang ato. Nah, saong man ako ni. Wala ba ako pang extend boss. Aw, asa man itong costume ron boss? Nah, gipahiram niya boss. Kabaag yun mo Joey. Nah, bawal ba na boss? Makasuhan ka sa mong kumpanya na. Nga, patay ka ko makasuhan na juday ka. Boss, pwede. Mubalik rin boss, pangitaon sa nako to. Ay sus dili boss. Ubanan jud ka, pangitawan to ta. Tara na. Sige boss, tara boss. Hello, patay ka ko priso juga ron. Anak mo sa kuha boss, yan hula mo kay gamiton din niya sa eskwela. Yan. Ay sa Paploy lagi nagsuotan na. Ay, mauna na costume boss. Patay, nga daw naman na siya ha. Nah, kalaw-gawag yung si Paploy eh. Tara ta, kung ano to ta? Tara. Di man gudam, mauwi lang ko si mo ba kay ang mga dautan karon di na kumpiyansaan. Wala ka nagbalay. Ah, sige lang ya. Kay mga butan ang punong mga tao diri ah. Libaag yun si Papuloy oy. Dagan di ba sikot-sikot? Tabangan ko ni be. Ay kadayon ang dama kay nanawag basig ako ning kabahante. Ilaw kinsa man eh? Paps, Yati ka to ikaw man din unsa man? nagtawag ko si mo kay tabangan ti ka. Liba kay ka. Gagaw ka unsa man di plano nimo? Sabay-sabay lang ko ha. Sige bantay bitaw ng plano nimo ha. Ay boy, ikaw man din ni boy, unsa problema diya boy? Boss, wala pagkaon ng mga tiger ba? Unsaon man eh? Ay, akong mga tiger, wa na'y pagkaon. Unsa naman yung taon ka? Kabalo naman kaon sa ganahan sa akong mga tiger. Panilibili na isa ka container ban nga karne niya pakauna. Kopya boss. Wow, grabe. May alaga na tiger oh. Yan yung mga buhaya boss. Usoy pakaon na ni. Unsa naman ka boy? Ang ipakaon sa buhaya katong manok kay nagkarne na sila gapon. Oh, sige to. Mao na to. Amping sa lakaw. O sige, disturbo kay ka ba? Wow, dato man day ni mo sir no. Na kay alaga nga tiger ug buaya. Susdam, di pa na mao, makalaag ka sa akong zoo, ma-amaze jud ka. Na ako day kay Zo. Inaag ko dito be. Oh, sure! Kamandam, wala pa kitang dinosaur no? Hala, wala pa yun sir. Sa TV lagi ko makakita ana ba. Ay, kabala ka, pakit-on ta ka. Bantay ka ha. Lagi dam, legit na akong zoo lagi. Uy, pagkay! Uy, kuy, si problema ninyo, kuy? Patay palpaka. Nas lagi koy. Kalas gawan mo, inganong naman ni si Mua nga. Si Bantoy man hilang man na ganiya. Ha? Ito hiram. Ay, kadang ang damam, masukya tali sila ba? Si, bantoy, kuy. Boss, kanay mong gisuot boss, gika na sa mua. Gerkilahan niya. Ang binabiki, kuha na nila oh, time na. Yati, si bantoy, oh. Oo, napagi si Murilo oh. Ni. Atikon man day ka. Kasi di jamming ini si Mua dam. Kwartahan daw siya, unya na daw siya Zo. Naapa daw siya dinosaur dito ah. Napay pasuso ang kana ako. Ay paila na dam, ikaw rin gituntuan na. Atikon man ka oy. May pagmauli ka dito ah. Binabi. Oh, Jok, pangubuan na yung kwan, Jok. Ay, ikaw ka. Si bantoy, magudani na, pahiram sa kuha. Kabayan pa ko, preso pa ko. Kuha na ka nila. May para wala problema. Lugawan, si bantoy, nadaot akong pang discount. Napay mo rintani dito. Monto na, kuy. Mga boss, okay na tayo, boss? Okay na ni. Ay, tiso. Sa Uy, Paploy.